kinsa may tuuhan aron makaangkon kag kaluwasan sa kalag. Sumala sa Biblia, si Kristo lamang ang bugtong tuuhan aron ikaw makaangkon og kaluwasan sa kalag. Roma Kapitulo 10, versikulo 9. Maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo, og sa kinasingkasing mutuo ka nga gibanhaw siya sa Dios. Unsa daw? Maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo, og sa kinasingkasing mutuo ka. Wa man lagi giingon diri pamimbro ka ni ining simbahana aron maluwas ka. Wa may giingon diri. Wa lagi mo ingon nga magpamimbro ni ining simbahana. Sa ato pa dakong bakak ang pagtudlo nga kung magpamimbro ka niya ng simbahana, maluwas ang imong kalag.